Sa all na ko taon eh. Good di naman ako ugma di ay. Ya, wa jukoy kwarta ni. Wa tay trabaho. May pang kwarta ni, nitaw. Pero ang taon-taon, wa di kwarta sama nako. Ako ra ba mga amigo ra ba, mo tunga tulog man ya. Wa koy ka alagad nila. Sa pangmulutan lang ta to. Austo. Tuon ako sa idoy, eh. May nanonaan di ko di ay. Suwayan ako sa idoy ganito. Papatabang ko. Yahoo! Yun na ba? Ni nga mang balayng idoy. Magpatabang ako niya, bro. Uy! Abli mong pultahan. Anak siguro sa suho siguro. Day! Day! Woo! Day! Day! Kuruk-kuruk amoy. Napalami. Nagtanaw siguro iskandal lang bro. Hinay-hinayin ako ang tuwi. Pakalitan ko ni. Kamay siya kanigbuhit siguro ay. At tuon ako ni. Pinaisa pas tuhod. Lami na kiniron. Ako ning budget dun. Hoy, sige buhat na. Gawa na ko ni mo oy. Abi na kung nagpalami ka. Nagbakir ako dito. At lagi dito na naman kagud. Lami na. Tapi ato ba? Asa kay mo? Tuyo na ka dire. Lagi tagbay na tuyo ka ni Upoy kay. Tama dili mabukira. Klaro kay nga. Nakatimaw ka sa itlog, gibante lo, nanay ka. Maura ko mo. Wag ko nang kuha na ba, pero karon bela sa akong tuyunin mo. Wala kay kamusikanan ra ba? Basta gutom ko ba? Hindi ko na kailangan ako ang dali, mabinti wala na ako. Takabot ko mo ba? Ako sa mo. Yugi ko ba? Mahawat ko manok. Kabante ka tumanok ng islaw ba na ko yung paratari niya? Pag bisa dito ba, wa man ka tarian. Kaya dako ka dito. Dati itong kawatong dito. Ha? Katong manok ni islog? Na? Dako na gito glawas islog sigma. Sakoy datong masakpan tan. Yabang. Ay kablaka ano ka saling na ko nga mas kay ko na. Ako ni sa mo ko agad. Apilo na talaga sa taon kay maro din sa kong birthday pero ko mo kay makuha ba alag manulis ko. Ilang ko. Ko ka tuloy ng amigo ko masakpan ko aw. Wala. Sa kayo gilang lagi ko. Na? Abi na ko kunsa imong tuyo. Ni ani ram de kag nagdamay-damay ri ay. Sige. Luto sa itlog niya, lingkod sa ato. 5 minutes later. Tama ka ba ito yan? Ito na kung buwan yun. Pero ba, dako ba ito manok ka, bibay? Hindi dako ito manok ka, Bitaw ko bitaw. Maato may kabantay ka ng ada. Ako ito unon. Kasi ang ulam yun. Bay, dakanang langaw ko doon sa inyo, bay. Bisa bay, itong manok niya, bay, wala ito natari ko, bay. Wala mo lagi ko hilangaw lagi. Lang ay, dakanang langaw ay. Ito ko bilangaw, ako magilangaw ha. Saan naman sani? Lato-lato na sani? Sa milangaw ako, ay. Gusto ko milangaw ako, ay. Hoy! May buwa ka na lagi. Usa mo na imong gi dadani mo. Ha? Sa ba, dire? Kaon. Ikaw! Kaon. Buwang basura! Basura man na mo kaon.
A few moments later. Kaya pagtuhan na nga. Basta bay, ang manok ato bay, sa'yo ito'y buhon, tapos manok ato. Asa si ba islaw, ato itong pabilog kaon. Apa pilong kay para. Ano siya ka? Kuan ba? Ato pa ba ilong tukukan ba? Nala sining buwangan! Masakay ka sa mo? Mauha! Bato! Kami kisabutan rin! Gawas na ito! Gawas na ito! Kangagi ka! Wala yan na! pagkaon diri, wala pagkaon diri. Gawa na to. Kunyara yan na! Yan mag-istorya kami! Samgay! Mauha! Ato sa dito, gawa na to. Kangagi ka! Uli nito! Uli sa lagi nito. Oh, ikaw na lang wala to! Oh, nakaano ko na to! Uli na, uli na. Tahan to! Tahan na to! Uli na ako. Kahit alimpatak kanda! Cuman Bay! Kunyara mo nga launa, bay! Islaw mo na na! Ang mabigyan na niya! Bait man niya. Nakibalit si! Nga to ko na gito kay Gikan! Maghimugpahan! Gawat sila manok. Si Bay, gita man na siya maghimugpahan! Timing ba nga wala na si Kon si Islaw mga laom na imubalik mo na sa bungan! Sakto kayo pabor kita. O pabulkin kawat na to anak! Pabul kayo! Yapakan mo sa kabiling kuhan! Bunay! Balik na sa Ari ko! Yan ka naman kuhan, nagkakalagay si balik-balik yan! Ano ba? Ari ko bati di makaon. Di makaon. matag niyo. Natin ka nga! Uli pagkaon diri oy. Sama na ba may kisabutan? Balik lang niya ba? Balik lang niya! Kaon lagi ka. Ari abang na. Buang niya ba? Sige sabi, basta mo sabi! Sige. Kawaton ko Sige. manok! Tug-anta mo. Kawat mo manok. Sige. Buang na! Uy! Ayaw na! Ayaw yung tugat-tugat! Swido ka rin malaki ha. Malaki! Kaon atay. Di ko nyo kaon. Sumbong tamo. Gawat sila manok. Ano mo? Ay, sabak! Kawat na. Dili! Ay, sigsabak! Ay, Squid ayaw lagi! Kayag ka. Apakahan to, Yatag na mo ni mo diya. Bay. Itong makaon na to. Ay, Hindi to makaon. Dili to makaon. Ayabang ka nito! Ano? Kanana! O ka na. Kanana! Ano ba? Kaya na to! Cake, Kaya na to! Cake. Cake! Cake Kaya na! Sabasaba itong kwan! Cake! Kaya na to! Lako na! Cake ne. Cake na! Kana lagi cake na! Di ako na ne. Imo na! Imo na! Lagi na! Lako na! Ha? Tama tani. Lako na! Aso sila! Ambay! Para pa din yan makasumbay! Hutta ng kawan ng cake! Hutta ng cake! Sa muka si Hutta na! balik. Isa na! Uy! Video tayo ng kalakiha! Ambay! Kaya para din siya makabalik! Uy! Magpagwapo ko kay mamisita ko sa kumuya. Lakaw ko ron. Itsoy ha! Ulakaw ko ron Itsoy! Bantayigin ang manok! Kay ako naman ang itare pon! Tira ba na kong gaman ng manuka? Dako na rin yung gasto na! Basig mawa na! Ibawa karon panahon na nga dagan ang kawatan. Tugon na ng mga way trabaho, silang pangawat. Pagwapong ko kay magkita bisang nguan, crush. Itsoy ha! Itsoy! Na! Ni bataan eh. Mantikaon giglawas. Sige lang katulog, way trabaho. Nagangisi pa. Ikaw mo mata? Hindi. Taong mo nagnaon mo? Barok. Ikaw mo mata riya. Na! Tuara! Daan ko palagi, dago ayo. Murgadam ko. Uy, Choy! Uy! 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 Usa ba? Nakunsa mga dia? Lambing iki akong damgo ke. Lah, siyang nga. Akong damgo nga nagremedyo kay minduha. Semukan, oy. Bangun, bangun. Unsa? Mura ka unsa ba? Nagpagahi ka? Wala, buang nga. Napay ato ba? Ang manok, bantayi kay mulakaw ko. Mamisita ko. Ato, no, lagi tayo manok ibantay, no? Dakor mo itong manok, dako na mo gasto ito, itagtari ito.
Bantay ito ang manok ha, kay mulakaw ra ba ko na. Oh, sige, Wagtang sige. itong manok. Ayaw lagay na ako sa balay. Nagbalik na mo. Bantay gina sigurado ha, kay nagharap ang kawatan diri sa atong lugar. Oh, ayaw. Sige, di lang ko magdugay kay ato sa ko dito kay Oh, mabisita sige, ko. sige, sige. May daga dito, gwapa kayo akong panguyaban. Basta ang manok ay biyae ha. Mamisita ko. Papili lang kog nang padali sa kog na bakaon sad kay Lah, man wag ako. itay kwarta dire. Ah, Basta sige. basta. Ay glakaw dire ra ka. Bantay itong manok. Ay ka. Ato sa ko di ko magdugay. Okay, ayaw kadlo kay niya Oh. ko sa balay. Kasi Ari sa ko. Okay. Sa mukang islaw lamay na daw kung katugron kay lami akong damgo. Damgo takos kung uyab nga kuan. Togog bala kay bala na manukar ya. Manok, nok, nok. Tuk, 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 tuk. Mistiso kini kong manok. Dakoon na ni glawas. Sunod buwan. Pwede na ni itare. Ha. Itsay! Ang manok ha! Pagkabantayin gini, niya pa ka na! Bawa na ni dire, dagarap ang kawatan! Nok-nok! Dire ra ka ha! Kay ingin mong amo mulakaw sa mamisita dito. Kay dito sa unahan, sa tindahan, na may chicks dito, mo to akong pamisitahon karon. Dire sa ka ha! Itsay! Oh, Ang manok ha! Baka na yan eh! oh lagi ay. Bantay ka Tapos niya! saan na, ay? Sige lang kakatog niya! Ay problema na. Saring igsuuna ay. Sige kay mo. Dili ako magdugay. Muato na kayo. Oh lagi. Ang manok ha bisig kawato niya na. Na, nagarap ang kawatan ron. Bantay ito ya, bantay gining manok. Oh lagi. Ato na ko. Babay nok. 1 hour later. Bawa ko mo ang kanina ko yung patubay idoy. Tutukan ko siya ba? Pero ako lagi, ano ba yan? Nagtutukan mo ako. Okay na siguro tayo. Wala naman. Kita naman duha diri. Ya, saman. Ayun na ito. Islam. Ayun na ito. Akar ito tuka ako. Makurang yung manok. Makurang. Tara, katong. Takog unod? Oo. Tara, katong jayat ba? Jayat. Dakog gusto na. Ano ka dakog ako? Wow! Ito yun. Hindi ita. Ito na pin. Ano ni tira? Popo, bay. Kinig na si... Ano ba si... Itsoy bay. Tara ba yun? Maunang manok ka? Tanang manok ka? Ano ka itong iya itare ba? Ano siya bay? Ako na ko. Hindi na mao ka itong dakong unon? Mauna oy. Mauna. Matay alang-alang manang manok ka. Para kusar mo karon nakalamo ni mo. Sige lang gud bay. Importante ba natin sumsuman? Sam ka eh. Sumsuman. Nalaman ta diri ato na dayon nun. Ato na dayon nun ba? Sige, ato na dayon nun eh. Alang-alang eh. Hinay bay. Hinay lang ba? Hinay ba? Uy, bay. Uy! Nag-usang sa kadiritan! Naabot naman sa kadiri! Oo, naman kayo! Nausap ka kadiri! Di ba kipala ka? Ano ka naman? Kuyog ka! At saan siya ba? Ni siya? Kuyog ko ba? Halaoy, masama nga! Awat mi! Kuyog ko ba? Kuyog ko ba? Sabi ba kuyog ko siya ba? Ang yun! Kuyog ka! Handa! Briskuido tani! Ayaw lagi! Kuyog ko! Kuyog ko! Sama ka! Sama ka! Ay, sama ba? Kaya lagi ko! Ay, lagi sa ayon! Ay, sa ayon ba eh? Ganaan siya ka makuyog? Kuyog ka. Ginanggi ka? Ganaan ka? Interesado ka? Putuman ka sa mong isugo mo? Oo. Practice. Sige, yung isugo mo ito ba? Kuyog ko lang ito eh. Kuyog ko lang ito eh. Samo kayo. Samo kayo. Ha? Oh, lagi. Sige. Kuyog ka ha? Nakaon. Ay, ang buhaton. Kita ka itong manok ka? Maman. Kato ba? Kato. Kana? Oo. Kanang hikot? Wa ato. Sila ito pa kwa uwi. Ha? Wa ato ha? Dagan na mo ito niya? Oo. Kana. Nakaon. Sige. Ikaw. Kuha dito. Ha? Oh.
Huy, kuana ba? Kuana. Uy, nagsulis-sulis pas manok. Sama man ito. Ikaw, magod, di mo man gipakuha nga anaon man na. Sama man ito. Nagsulis-sulis pas manok. Mata na rin ikaw ni Itchoy. Rugay kikakuha. Naman ako ang na. Kuha nilang eh, kanang. Ako ginaw-naan. Kung saman, kanaron, kumadag pa ng Itchoy ron. Mutugaan na nga natin kuyog. Taray, ato na matuo ng sin. Aron ko makitaan sa Itchoy. Siya na mismo mo'y pasingin lang naman. Nagkos manok nga wasay kuyog. Sakto. O tara, o tali-tali takab. Na, maabdan tara ni. Tara. Kaon. Usa baron. Sa baoy. Kaon na ni. Asa man sila? Oh, ikaw rin ang kawas kung manok dili ha? No.